Busa sigurado gyud ang mga katawhan nga gilalang sa atong Dios, mga matay. Ang sauluhan sa atong mensahe is the sanctuary is all about Jesus. We know nga si Ginoong Hesus o ang Ginoo is all-powerful, is all-knowing. But in spite of that, He has that enormous, big problem that He is facing. And that problem is the sin problem. The very moment that Adam and Eve committed sin, man drifted away from the presence of God. Pero sa Romans 6:23, my dear friends, for the wages of sin is death. Busa sigurado gyud ang mga katawhan nga gilalang sa atong Dios, mga matay. Kay mao man gyud ang bayad sa kasalanan. But because of God's unfathomable love for His creation, He had a plan of redemption. And that plan is through the sanctuary. The sanctuary is a type of Jesus. Jesus came down from heaven to dwell among us so that we can talk to Him. Ato siyang mahimamat. Ato siyang mahugoy-hugoy. O sa diha nga ato siyang mahugoy-hugoy, atong mailhan ang katibuk, ang gugma sa Diyos alang sa katawhan. So Jesus left His divinity in heaven and became man and dwell with us. So His love, the love of God is revealed through Jesus Christ. Atong iduko ang ato nga mga ulo aron sa pag-ampo. O Diyos nga amahan, kami miduol kanimo pagpasalamat sa imong gugmag kaluoy o proteksyon, pagpreserbar sa among kinabuhi hantod karong taknaa. Karong gabi una kami naghangyo nga ikaw magatudlo sa ako nga mga ngangabil aron ako malitok ang imong pulong. Pulong nga magahatag kanamo og kasiguruhan og paglaom nga imo kaming balikan sa imong ikaduhang pagbalik o pagadadon didto sa paraiso nga imong giandam alang sa mga matarong. Pasaylua kami sa mga kalapasan o Dios ning tanan among ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus na among manluluwas. Amen. In Psalm 73, 3:12-13, atong basahon. Kay nasina man ako sa mga mapahitason, sa pagkakita nako nga ang mga dautan na dato. Di ba ato man kana nabati mga kaigsunan? Usay ang atong mga silingan na manggani di mo tuo kang Ginoong Hesus. Pero hamugaway man ang ilang kinabuhi. Mausab kini ang nabati niining writer sa Salmos 73 nga si Asaph, nga usa ka musician nga nagtrabaho didto sa templo sa Jerusalem. Nakita niya ang matag mga worshiper nga muadto didto sa templo aron muyango sa Dios sa ilang gibati. So sa ilang suliranen nga ilang gipasan. Ug kana nabati pud ni Asaph ug atong padayonon sa versikulo 12 sa kapitulo 73. Ingon niini ang mga dautan, kanunay silang hamugaway ug nagkadaghan pagyud ang ilang bahandi. Murag unfair ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Mao kana ang gibati ni Asaph ug sa mga
magsimba dito sa Jerusalem nga nakita ni Asap, mga kaigsunan. Padayuno na to sa versikulo 13. Busa, wala ba di ay kapuslanan ang pagputli ko sa akong kasing-kasing o ang pagpaningkamot ko nga dili kabulingan sa sala ang akong mga kamot. Mga kaigsunan, ingon siya, wa man day pulos kining kita magminatarong pag-alagad sa atong Diyos. Kaya nga ang atong silingan, atong kaila, nga dili magay mo tuo sa Diyos. Hayahay mga idhinoon ang ilang kinabuhi. Labon ako dinhi, nagminatarong, nagsimba sa Diyos sa kanunay nga panahon. Unya, nagkalisod-lisod man hinoon. Labi na sa pagpaeskwela sa ato nga mga anak, sa ilang tunghaan, moabot na ginang katapusan sa bulan, ato na rin bayaran ang ilang mga tuition fees. O sa ato nga panimalay, bayaran nato ang renta o ang mga mortgage, ang atong utang, mga kaigsunan. Unfair kayo ang kinabuhi. Mao kini ang gibati ni Asap, mga kaigsunan. Padayunon na to. Sa Psalm 73, 14 o 17. Sa 14, nag-ingon, gipaantos mo ako, O Diyos, sa tibok adlaw, o gisilutan mo ako, matagbuntag. Kay dili gyud mahiluna ang huna-huna, mga kaigsuonan ni Asap. Kay tungod ni ining unfair nga treatment sa ato nga Diyos. Kuwa man lang siya gihimo aron pagbadlong ni ini o ma-correct ang mga sitwasyon sa kinabuhi. Pero sa 17, mga kaigsuonan, mao nga miadto ako sa templo. O Diyos, unya nasabtan ran nako kung unsay mahitabo sa mga dautan. Mga kaigsuonan, praise God nga nakita ragyod ni Asap ang solusyon sa iyang dako kaayong problema nga iyang ginapasan, mga kaigsuonan. Maayo po ni si Asap kay sa iyang pagmahay sa Diyos, wala gyud siya nag-backslide. Misulod lang gyapon siya sa templo, nagsimba ra gyapon siya, nag-alagad ra gyud siya, o gihatag sa Diyos ang solusyon o ang tubag sa iyang dako nga problema. Kay unsa man day, mga kaigsuonan, ang iyang nakita didto sa templo. Sa sulod sa templo, mga kaigsuonan. Sa unang gamit na makita nimo diha sa sanktuaryo sa Diyos, naa diha ang altar of sacrifice o sa uban pang pulong gigamit sa version sa Biblia, the altar of burnt offering. Diha, dapita, mga kaigsuonan, mahitabo ang pagsunog sa mananap nga gihalad. O kaning mananap nga gihalad, ang sangputanan ini mahimo kini siyang abo. O kaning abo, himuon kini siya og pagtipok diha sa kilid sa altar of sacrifice. Og mao kana ang nakita ni Asap sa diha misulod siya sa templo. Kay unsa man dayong buot pasabot ni ining abo, mga kaigsuonan. Ang abo di ay ang simbolo sa paghukom sa katawhan, mga kaigsuonan. Kay ang pagsunog mao man kanang ultimate judgment of the people nga maggahi sa ilang kasing-kasing o huna-huna aron sa pagsunod sa kaubuton sa Diyos. Busa, mga kaigsuonan, it does not matter pobre, sapian ang ato nga sitwasyon sa kinabuhi. Kay sa gihapon, kitang tanan moatubang kita sa paghukom sa atong maglalalang nga mao ang Diyos aron kita pagahukman, mga kaigsuonan. Unsa man ang sanktuaryo, mga kaigsuonan? Kung atong tun-an kini pinaagi sa Wikipedia, ang sanktuaryo nagaingon, ang Wikipedia nagaingon, sanctuary is a place of safety, a place of refuge.
Pero unsa may gisulti sa pulong sa Dios atong abrihan sa Exodus 25, 8 o 40. Sa versikulo 8, nagaingon, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. The Bible definition o ang Wikipedia, mga kaigsunan, is not actually far from each other. Why? Because the Bible said that the sanctuary is the place where God dwells. Kanang nagpuyo. It's like a house. It's like a place where you find safety, where you find peace. O dapit nga imong dalangpan, mga kaigsunan. Parehas na yun ang definition. And then, dinhi sa 40, versikulo 40, mga kaigsunan, and look that thou make them after their pattern, which was shewed thee in the mount. Importante kining versikulo 40, mga kaigsunan, kay gisugo man si Moses sa Ginoo sa pagpahimo, pagpatukod ni anang sanktuaryo. Pero kanang pagpatukod, wala ka na nagmagakan sa huna-huna ni Moses ang unsang design ni anang sanktuaryo. Ang tinuod, gipakita sa Ginoo ang orihinal nga imahe sa sanktuaryo nga tuad didto sa langit o gikopya kana ni Moses aron iyang mapatukod ang tinguha sa Dios alang sa iyang mga katawan. And Moses, mga kaigsunan, built it according to the instructions of God, a copy and a replica of the original sanctuary which is in heaven. Kung atong basahon ang Exodus Kapitulo 36, paingon sa 40, diha nato makita kung giunsa ni Moses ang pagpatukod sa sanktuaryo didto sa kamingawan. And when the sanctuary was done and built, gididikar kani ni Moses o giampo o naghalad sila didto sa kamingawan o gitubag kana sa Dios. In Exodus 40:34, nagaingon, then a cloud covered the tent of the congregation, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Mga kaigsuunan, sa diha nga gididikar ni Moses ang sanktuaryo. Ang presensya sa Ginoo pinaagi sa dazzling lights which we call Shekinah glory, misulod sa sanktuaryo didto sa kamingawan. Busa manggani si Aaron ug ang mga saserdote wala gyud nakasulod didto sa sanktuaryo sa unang adlaw nga kini siya gigamit, mga kaigsunan. Because nahadlok sila nga mamatay sila sa presensya sa Dios. And that was the first record of the sanctuary in the wilderness in 1445 BC. Pero sa diha nga namatay na si Moses o ang mga kanakan sa Israel, mitabuk didto sa pikas aping sa Jordan River. Nahimo silang bantugan nga nasod, ilang gidala ang ilang portable nga sanctuary didto sa pikas nga dapit. Unya, nahimo silang dako na kaayo nga nasod. Bantugan nga nasod nga gipanguluhan ni Haring David. Si Haring David, gusto gid niya nga mahimuot ang Dios kaniya. Kay tungod iyang naangkon ang grasya, kapasayloan sa iyang sala, og sa kaluoy nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi. Busa, gusto niyang tumbagan kini sa pagpahimo sa iyang permanente nga dwelling place which is a temple. Pinaagi kang propeta Nathan. Uy, nalipay si propeta ni Ana og iya kining gipananghid sa Dios. Pero ang Dios nag-ingon kang propeta Nathan og iya pong kining gisulti didto kang David
nga dili ko tugutan si David nga mo patukod ni anang templo. Kay ang iyang kamot puno sa dugo. Kay si David usaman ka warrior, bantugan nga mandirigma o sundalo, mga kaigsunan. Pero tugutan ko ang iyang anak nga mao si Solomon. Busa, mga kaigsunan, napatindog ni Solomon ang templo which was popularly known Solomon's Temple. Mao kanang ikaduhang templo nga napatukod ni adtong 960 BC, mga kaigsunan. Og sa diha nga nahuman ang templo, gididikar ni Solomon, human sa iyang pag-ampo, mga kaigsunan. Gitubag sa Ginoo ang halad nga gihatag ni Solomon didto sa altar of sacrifice. Na ay kalayo gikan sa langit, milamoy ni anang halad nga mananap didto sa altar of sacrifice. Unya ang Shekinah glory misulod sa templo, mga kaigsunan. Susama sa nahitabo didto sa kangawan sa panahon ni Moses. Kung imo kining basahon sa detalye, makita kana nimo sa 2 Chronicles 7, mga kaigsunan. Pero tungod sa kagahi sa ulo sa mga tao, sa nasod sa Israel, mga kaigsunan, o sa ilang pagka-magay sa kasing-kasing, nahimo silang mas sinupakon sa kaubuton sa Diyos. Gitugot sa Diyos nga ang banyaga nga nasod sa Babylon, nga gipanguluhan ni King Nebuchadnezzar, mobuntog o mopulpog ni anang Jerusalem, mga kaigsunan. O gikuha ang tanang katawhan, gidala didto sa nasod sa Babylon aron mahimong ulipon. Dako kayo nga makasusubo nga panghitabo sa mga kanakan sa Israel, mga kaigsunan. Pero maluluyon ra gyud kaayo ang Dios sa iyang mga katawhan. Kay ngano man, gitagaan niya og 70 ka tuig aron sila mata og makahinulsol sa ilang sala. Og ni adtong 515 BC, mga kaigsunan, nibalik ang mga katawhan sa Israel didto sa Jerusalem og ilang napatukod ang ikatulong sanktuaryo o templo, mga kaigsunan, or sikan in a permanent basis ang templo nga popularly known, mga kaigsunan, as Zerubbabel's Temple. Sa diha nga gididikar kaning templo, na ay mga hamtong ug tigulang nga nakasaksi ni anang pagdedikar sa templo ni Zerubbabel, mga kaigsunan, mitiyabaw sa paghilak. Kay nakita nila nga ang ilang templo nga gitukod ni Zerubbabel is inferior, mga kaigsunan, kung itandi nimo sa templo nga gipatukod ni Solomon. Inferior in material quality. Unya, inferior of spiritual quality. Kaya nga naman, mga kaigsunan, of course, it is understandable nga pagpatukod ni Solomon, ipon manggod ni David ang tanang bahandi o kwarta nga iyang natigom o gibubo aran sa pagpatindog ni anang Solomon's Temple. Pero sa kapanahunan ni Zerubbabel, gikan sila sa pagkaulipon sa banyaga nga dapit o sila may balik sa Jerusalem, wala sila'y kwarta o igong pundo aron ilang mapatukod ang guwapo nga materialis puertes nga templo sa ilang kapanahunan. Busa, understandable rin kaayo nga inferior in material quality. Pero nganong inferior manggihapon ang ilang gibati in spiritual quality? Kay ngano, mga kaigsunan, sa diha nga ilang gididikar ang ilang templo, wala sila'y nakita nga Shekinah glory nga misulod sa ilang templo. Busa, mga kaigsunan,
to give comfort to His people. Gipadala sa Ginoo ang propeta nga ginganlang Hagay aron mohatag kanilang comforting words. Og dinhi sa Hagay 2:6 paingon sa 9 nagaingon, for thus saith the Lord of hosts, yet once it is a little while, and I will shake the heavens and the earth and the sea and the dry land, and I will shake all the nations, and the desire of all nations shall come, and I will fill this house with glory, saith the Lord of hosts. The silver is mine, the gold is mine, saith the Lord of hosts. The glory of this later house shall be greater than that of the former, saith the Lord of hosts. And this place will I give peace, saith the Lord of hosts. Mga kaigsuunan, nag-ingon ang Ginoo, ayaw kamo kabalaka. Kaya nga naman, kung nagtuo di ay kamo, nga ang inyong templo is inferior in material quality. Versikulo 8, nag-ingon, ang mga silver, ako na. Mga bulawan, ako na. O uban pa nga mga mamahalon nga mga materialis, ako na. Nag-ingon ang Ginoo. Busa, ayaw ka mong pagkabalaka, kay wala ako nagkinahanglan ni anak. Mao ko nang but, ipasabot sa Ginoo. Pero, nganong inferior in spiritual quality? Nag-ingon ang Ginoo, ayaw ka mong pagkabalaka. Kay ngano, nag-ingon ang Ginoo, sa dili mo dugay, akong pagauyugon ang mga langit, akong pagauyugon ang kalibutan, akong pagauyugon ang mga dagat o ang mga yuta. Unsa may pasabot niini mga kaigsuunan. Kanang pag-uyog. Atong hinumduman mga kaigsuunan, sa diha ang Ginoo nakighinabi sa iyang katawhan didto sa kamingawan sa Israel. Didto sa bukid sa Sinai, matagpulong nga gilitok sa Dios. Mao ang pag-uyog sa kalibutan o pagdahili sa mga dalugdog o sa mga kidlat mga kaigsuunan susama sa mga kalayo nga midahili didto gikan sa bukid. In Greek mga kaigsuunan, mao kining gitawag nga theophany, manifestation of the presence of God. Busa na ingon ang Ginoo, ayaw kamo pagkabalaka. Kaya ang akong presensya, ako kanang pagapunon ang templo nga gihimo ni Zerubbabel. Natuman mga kaigsuunan, ang versikulo 9 nga naingon, the glory of this later house shall be greater than the former, saith the Lord of hosts. And this place will I give peace, saith the Lord of hosts. Kaya nga no, sa 12 anyos ang atong Diyos nga si Jesucristo, naglakaw-lakaw dito sa temple court, mga kaigsuunan. The full measure of the glory of God ni puno dito sa templo. Busa, ayaw pagkabalaka. Natuman ka na ang comfort, mga kaigsuunan, nga pulong sa Diyos ngadto sa iyang katawan. Psalm 77:13 nagaingon, ang dalan paingon kanimo o Diyos naagyud sa sanctuaryo. Who is so great a God as our God, mga kaigsunan. Busa, the sanctuary is the way to God, mga kaigsunan. Now, atong pagatun-an karon, ang sanctuaryo sa Diyos nga gihimo ni Moses didto sa kamingawan. In the diagram that is presented din mga kaigsunan, from the east, kay tuwang didto nagsugod ang puwertahan. From the east, mga kaigsunan, kumusulod ka sa sanctuaryo, you are facing west. Gitalikdan nimo ang adlaw, which during the time of Moses, mga kaigsunan, ang mga kasilingan ng mga nasod ni simba gyud sa adlaw. Sa diha nga ikaw mo simba sa Dios, talikdan nimo nang Dios sa adlaw, mga kaigsunan. Sumusulod ka. Ang una nimo makita is the door. The door, mga kaigsunan, di ba nag-ingon si Ginoong Hesus?
I am the door. Kay kini nga mga tanang gamit ug tanang entities ug ang tanan nga mga serbisyo nga makita nimo dinhi sa sanctuaryo mga kaigsunan, nagapunting yung kana kang Hesukristo. Busa, gikan pa lang sa puwertahan, si Hesukristo na ang atong gihisgutan. I am the door. I am the way, the truth, and the life. Busa, ang ikaduha mga kaigsunan, the altar of burnt offerings. This is the symbol of Jesus at the Calvary's cross. Ang iyang sakripisyo sa Kalbaryo, mga kaigsunan. Iyang gidawat ang paghukom sa usa ka makasasala nga ato untang maangkon kay kita makasasala man. Pero giangkon ni Hesukristo, mga kaigsunan. Human niya na diha ang lababo we call the laver. Si Hesukristo mao ang atong tagapaghugas through the washing of the Word of God, mga kaigsunan. Simbolo pud kana siya sa bautismo o sa iyang pagkabanhaw, mga kaigsunan. Bag-ong kinabuhi. Now, sa diha nga masulod kita sa balaang dapit, makita nimo on the side of the north is the table of shewbread. Si Ginoong Hesus, mao ang tinapay sa kinabuhi. On the other side, opposite side, which is the south side, naa diha ang golden candlestick, which tells us Jesus is the light of the world. Dito, just before the veil that separates, mga kaigsunan, the most holy place and the holy place is the golden altar of incense, which is Jesus, our intercessor. Okay, it symbolizes the prayer nga atong gahimuon ngadto sa atong Dios, sa atong pagampo, nga dili moabot ang atong pagampo unless it is coupled with the merits of righteousness of Jesus Christ. And then, in the most holy place, mga kaigsunan, this is the glory, the presence of God, which is Jesus Christ. Jesus Christ is the full measure of the glory of God, mga kaigsunan. Now, why is knowing the sanctuary is so important? Nganong importante man kayo, mga kaigsunan? Tulo ka mga butang ang atong pagahisgutan ni ana, mga kaigsunan. Unang punto, the sanctuary reveals the incarnation of Jesus Christ. Nagpadayag kini sa inkarnasyon ni Hesukristo. Ikaduha nga punto, the sanctuary reveals the plan of redemption. Nagpadayag kini sa plano sa kaluwasan sa katawan. Ang ikatulo, the sanctuary reveals the role of Jesus in the plan of redemption. Ato kining tagsa-tagsa nga pagahisgutan karong gabi, mga kaigsunan. Una is, the sanctuary reveals the incarnation of Jesus. Si Ginoong Hesus, mianhi sa kalibutan, isip o sa kaordinaryo nga tao. Dili nga gamhanan nga tao, dili. Ordinaryo lang yun, susama kanimo ug kanato. Isaiah 53:2, He had no beauty or majesty to attract us to Him. So kung imong hunahuna sa Ginoong Hesus, pagkagwapo kayo, susama sa or mas labaw pa sa mga artista, nasayop ka, mga kaigsunan. Busa, kung ikaw susama ka nako nga kanang hapit ra gyud magwapo, ayaw pagkabalaka. Kaya nga si Ginoong Hesus, matod pa sa Isaiah 53:2, He had no beauty. Dili siya gwapo nga ma-attract kita kaniya. Jesus did not come as a man like Adam before the fall, or wala pa nakasala si Adam. He came like a man after the fall. So sama kanimo o kanako. Ordinaryo ra gyud siya nga pagkatao. Exodus 25:8, let them make me a sanctuary so I will dwell among them. The idea of the sanctuary, mga kaigsunan, is bringing heaven
literally here on earth. That's why sa diha nga gipatukod ni Moses ang sanktuaryo didto sa Kamingawan. Ang iyang salug, mga kaigsunan, it was not made of a very expensive granite or any kind of expensive tiles or very expensive materials. Ang iya ra yung gitukuran, mga kaigsunan, susama ra gyud sa yuta nga ginatumban sa mga tao nga mga sa katilingban sa Israel, mga kaigsunan. It's like literally bringing you ang langit dinhi sa yuta. Behold, the virgin shall be with a child and bear a son, and they shall call him Emmanuel, which means God is with us. Kanang sanktuaryo, mga kaigsunan, usara gina siya katulda. If you are looking at the bird's eye view sa geography dihang sa Kamingawan, gipatiwad-an ka ng tulda nga sanktuaryo sa tanang tulda sa katauhan sa nasod sa Israel, mga kaigsunan. Literally, Jesus dwells among men, mga kaigsunan. Nakigkauban siya kanato. John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So ang pulong, mao ang Ginoo, mga kaigsunan, nahimong unod. So kinsa man kanang nahimong unod? Si Hesus Kristo, mga kaigsunan, og atong nasudong ang iyang himaya. Himaya nga bugtong anak sa atong amahan. Puno sa grasya o kamatuoran, mga kaigsunan. Nganong kinahanglan man siya magpakatao. Kay kung mianhi siya, isip na Diyos, mga kaigsunan, mahilis kitas kamatayon. Kaya walay makasasala o sala nga makaarang sa atubangan sa presensya sa Diyos, mga kaigsunan. So if Jesus came to this world as God, dwelt with men, we will all die, mga kaigsunan. That's why Jesus hides His divinity in human flesh. Aron ato siyang mahimamat, mahigoy-hugoy, mailhan, o atong mailhan ang katibuk ang gugma sa atong amahan. Alang kanato, mga kaigsunan. Ikaduha nga punto nga atong pag-iisgutan, the sanctuary reveals the plan of redemption. The plan of redemption is through Jesus Christ, mga kaigsunan. Because Jesus is the door. If you look at the sanctuary, all the parts and furnitures of the sanctuary, including the entities, are pointing into Jesus. Let's start with the door. There is only one door that allows you to enter into the courtyard. And there is only one door that allows you to enter into the holy place. And there is only one door that allows you to enter into the most holy place, mga kaigsunan. What does it mean? It means Jesus is the way, the truth, and the life. Wala na ilain pa, mga kaigsunan. John 10:9 nag-ingon, I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved and shall go in and out and find pasture. Now ay kaduha nato nga gamit nga atong paghisgutan mao ang first furniture nga makita diha sa sulod sa courtyard, which is the altar of sacrifice. 1 Peter 2:24, who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed, mga kaigsunan. Ako nalibog sa pagbasa ni ini nganong whose stripes ye were healed. Kini ang mga pulong nga gisulat ni Pedro
Pero kini nga mga pulong nga gisulat ni Pedro, gisulat kini originally by Isaiah, mga kaigsuunan. By whose stripes you were healed. Kaya nga naman, si Jesucristo dili man susama sa usak ka tigre or zebra nga na siya stripes sa iya nga mga lawas. Mao di ay mga kaigsuunan nga na siya stripes kay gilatigo di ay siya sa mga Romanhong sundalo. O ang latigo nga gigamit mga kaigsuunan, kining Romanhong latigo, gihimo kini siya susama sa usa ka pinungpong nga mga pisi, nga matagpisi, nga gipungpong mga kaigsuunan, dito gihukot ang mga buak-buak nga hait nga mga bukog sa mga mananap. O sa diha kining ilapdos sa likod ni Ginoong Hesus, midulot katong mga hait nga mga bukog ngadto sa iyang unod, o sa diha nga gibira kini sa siya susundalo, nalangkat ang mga unod ni Ginoong Hesus og milakra ang stripes sa iyang lawas. Nakita kini sa pananaw ni Isaias, pero nakita sa duha ka mga mata ni Pedro, busa iya kining gisulat mga kaigsunan, by whose stripes you were healed, mga kaigsunan. The altar of sacrifice is a symbol of the Calvary's cross, sacrifice of Jesus Christ that He endured because of your sins and mine, mga kaigsunan. The altar of sacrifice is where the sinner during the time of Moses would bring a lamb so that the lamb will be received by the priest. Kanang lamang, kaigsunan, kinahanglan yung kinasiyang putli, walay tatsaan and blemish. Susama ni Kristo nga wa gyud nakasala. Putli ang iyang kinabuhi. O kanang alam mga kaigsunan, imong ihonghong ang imong sala, o imong idatog, o ibutang ang imong kamot sa iyang ulo. Aron ang imong sala matransfer dito, mga kaigsuunan, sa karniro nga inosente nga halad aron sa kapasayloan sa imong sala. Jesus is telling us, mga kaigsuunan, please come as you are. Because Jesus is always willing and He is always welcome you into His arms, mga kaigsuunan. And we will experience forgiveness. You will know the love of God through the sacrifice of Jesus Christ. He is the grace of our salvation. You only have to accept it by grace, mga kaigsunan. And the next furniture is the laver. The laver is made of bronze, mga kaigsunan. Gikan kini siya sa mga donated nga mga salamin sa mga kaubaynhan sa Israel. Kay kaniadto ang ilang salamin, mga kaigsunan, gikan mangyud sa bronze nga gipasinaw. And it is very symbolic. Nga kini di ay siya nga salamin nga gisunog o gihulma nga dako kayo nga lababo nga gisudlan og tubig. Ang salamin is simbolo of the law of God. Nga ang salamin, mga kaigsunan, makatudlo ka na sa hugaw sa imong dagway, pero dili ka na makalimpyo. Kaya bisang pag-unsaon ni mo nudnod ng salamin sa imong panagway, wag yung kalimpyuhan nga mahimo sa imong dagway. Magkinahanglan kag tubig aron ihilamos nimo aron mahimong malimpyo ang imong dagway. 1 Corinthians 6:11, and such were some of you, but you are washed, but you are sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of God, mga kaigsunan. So, matagaan kita o kalimpyuhan pinaagi sa paglimpyo sa tubig sa pulong sa Diyos, mga kaigsunan, which is Jesus. That is also a symbol of our baptism, the symbol of resurrection of Jesus Christ, that is giving us
a new life. Sa diha nga bautismuhan ka, bag-o ng imong kinabuhi. You are resurrected because the old self that you are is already buried, mga kaigsunan, sa imong santos sa bautismo. Now, mupadayon kita sa ato nga pagtuon sa ubang gamit, mga kaigsunan. Musulod kita didto sa balaang dapit. Ang una na to makita mao ang lamisa nga naa ang tinapay. Jesus is our sustainer. Kay nganos si Ginoong Hesus sa Juan 6:48, I am the bread of life. Nganong minguman siya, I am the bread of life? Kay ngano, nagkinahanglan kita og pagkaon aron atong makuha ang tanang nutrition o vitamina aron kita mahimong mahimsugon sa atong pagtubo, mga kaigsunan. We need it as we grow, mga kaigsunan. Jesus wanted to nourish us, to feed us. Jesus said, I am the bread of life. So He wants us to grow in Him so we become strong. So we need the constant feeding of the Word of God morning and evening so that we will grow and mature in Jesus Christ, mga kaigsunan. Now, we go to the 7 golden lampstand, mga kaigsunan. Candlesticks. It is the only source of light in the holy place. John 8:12 nagaingon, I am the light of the world. Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus ragyud, mao ang kahayag sa kalibutan. Na ba kita'y kahayag? Wala, mga kaigsunan. It is only through Jesus Christ kanang ato bitawng adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga atong gikaon isip tinapay sa kinabuhi. Kaning atong nakatunan, mga kaigsunan, we have to exercise this aron atong mapakita ang atong nakatunan isip nga suga o kahayag nga nabatunan gikan kang Hesukristo, mga kaigsunan. Naabay kahayag ang bulan? Wala. Ang kahayag sa bulan gikan kana siya sa adlaw. Pero sa magabi makita nato ang kahayag labi na og full moon. Kay iya kining gihulaman ang kahayag gikan sa adlaw. Mausab kana, mga kaigsunan. Ang kahayag nga atong nabatunan, kaayo, grasya, gugma, kaluoy, ato lang kana gipabanda gikan sa grasya, kaluoy, gugma nga atong nabatunan gikan kang Hesukristo. We are not the source of light, but we are just the reflector of light in Jesus Christ, mga kaigsunan. Now we go to the altar of incense, mga kaigsunan. Psalms 141:2, let my prayer be set forth before thee as incense, and the lifting up of my hands as evening sacrifice, mga kaigsunan. Ang altar of incense, mga kaigsunan, is a symbol of our prayer. It is the intercessory responsibility of Jesus, mga kaigsuunan, nga ang atong pag-ampo moabot gyud dito sa trono sa grasya sa Dios nga Amahan. Ang atong pag-ampo, mga kaigsuunan, kung wala ang merits of righteousness of Jesus Christ, wala gina, dili na makalapos from the ceiling, mga kaigsunan. Taman ra gina siya sa alkuba sa atong panimalay. But because of the merits of righteousness, ang atong pag-ampo moabot gyud sa trono sa grasya. Bisag unsa ta ka maayo kabuutan, our prayers is not with spotless purity. Puno gina siya sa makasala, mga kaigsunan. So, to summarize these 3 furnitures in the holy place,
Mauday kini siya ang formula to a sanctified life. Kanang balaan o matarong nga kinabuhi. So, mga kaigsuunan, unsa ang formula? The Word of God. The study of the Word of God, morning and evening. Ang ikaduha, mao ang exercise of the words that we learn every day through our study. O ang kinabuhi nga may nampuon is symbolized by the altar of incense, mga kaigsunan. Now, we go to the third point that we are going to talk about. The sanctuary reveals the roles of Jesus, mga kaigsunan. There are two entities found in the sanctuary. The Lamb and the High Priest. The Lamb, mga kaigsunan, kung wala ang karnero o halad nga mananap, wala gyud sanctuary service nga mahitabo didto sa sanctuaryo sa Kamingawan, mga kaigsunan. John 1:29 nagaingon, si Juan sa diha nga nakita niya si Ginoong Hesus nagpadulong kaniya sa Jordan River kay gusto siya magpabautismo, na ingon siya, "Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world," mga kaigsunan. Jesus, atong hunaw-naon, mga kaigsunan, had to live first a perfect life so that He will qualify as the Lamb of God. Because the requirement to become a perfect sacrifice aron pagasunugon dito sa altar of sacrifice, the lamb or the animal had to be perfect and blemished, dili masakiton, dili pungkol, dili na ay gibati. Kinahanglan, himsog, perfect, tambok, yun mga kaigsunan, insakto yun ang iya. That's why it points to Jesus living a perfect life for us. Wa gyud siya nakasala, bisan manggani siya gitintal, mga kaigsunan, just like we are. Gitintal ta, pero kita nakasala, pero si Ginoong Hesus wala, mga kaigsunan. But in the sanctuary, the sinner does not bring the blood into the holy place. The sinner is dependent on the priest or the high priest nga mosalod niya ng dugo nga gikan sa mananap og dalon didto sa sulod sa sanktuaryo og ipisik-pisik didto sa bilo, mga kaigsunan, aron matagaag kapasayloan ang sala, mga kaigsunan, sa adtong mas makasasala nga nangayo og pasaylo. Si Ginoong Hesus mao ang atong high priest, mga kaigsunan. Hebrews 8:1 and 2, "Now of the things which we have spoken, this is the sum. We have such a high priest who is set on the right hand on the throne of the majesty in the heavens." Jesus, mga kaigsunan, is not only our lamb that gives away his life for sacrifice of our sins, mga kaigsunan. Jesus is also our high priest, so that we have access back to God, mga kaigsunan. Siya mao ang atong tagapatilwala. He is our intercessor, and He is pleading before His Father in heaven to receive us by virtue of His atoning blood offered at the cross of Calvary. And this is good news, mga kaigsunan. Praise the Lord! Are you not happy that Jesus Christ offered His life for the atonement of our sins? And yet, He is also the high priest, mga kaigsunan, nga kita naanay access ngadto diretso sa atong Diyos, kay si Jesucristo mismo mauman ang atong high priest, mga kaigsunan. That is good news for us, mga kaigsunan. Kaya sa kapanahonan sa Israel, ang masalaypon nga magdala sa iyang halad o mangayog kapasayluhan sa iyang sala, taman dagit siya dito sa courtyard, mga kaigsunan. Pero sa panahon ni Ginoong Hesus sa bag-ong pakigsaad, we are now being invited by Jesus Christ to come unto Him.
because we have access back to our Father in heaven. Mga kaigsunan, mao ni kini ang atong mensahe karong gabi. Ayog kalimot pagbalik ugma sa pareho nga takna aron atong padayunon ang atong pagtuon sa mensahe which is entitled Journey through the Sanctuary and Salvation. Maayong gabi kaninyong tanan.